Gipahigayon karong adlaw ang demonstration sa Cebu Smart City App Machine. Pinaagi sa pagtambayayong sa Cebu City Department of Management Information and Computer Services kon Mix og Traction Tech, nahimo ang labing una nga cardless o QR-based multi-purpose machine dinhi sa Pilipinas. Ang maong innovation subay sa panglantaw ni Mayor Mike Rama nga Singapore-like Cebu City. So kani siya na machine, this is very innovative, the first in the Philippines na cardless o QR-based multi-purpose machine para sa mga nagpuyo o sa mga taga-Cebuanos, no, taga-Cebu City. Daghan kay siya mga features na makatabang. Isa na ang as a typical na ATM machine, makadawat siya deposit, cash, maka-withdraw po siya. Aside from that, multi-purpose, kay daghan man kay siya og use. Tumong niini nga mamahimong accessible sa katawhan ang pagbayad sa mga tax, cedulas, permits, online transactions o guban pang mga bayronon sa Cebu City Hall. Ang Cebu Smart City App sama-sab sa mga nailang e-wallets, diin mamahimong magbayad sa mga serbisyo sama sa kuryente, tubig, internet, load, padala og kwarta sa remittance center ug uban pa online. Dugang paniini, posible pud nga mag-withdraw og deposit og cash gikan og padlong sa inyong mga bangko. Nagkanayon si Kubos nga dakong tabang ang maong proyekto alang sa mga Cebu City residents nga nagpuyo sa bukirang bahin sa Dakbayan. Gani kung mahinayon man ang paglusad sa maong proyekto, plano sa kagamhanan nga butangan og Cebu Smart City App Machine ang tanang barangay sa syudad sa Sugbo. Kung ibutang ni siya sa mga mountain barangays, kaya ang mga barangay hall na namagi internet, so dili na kailangan mo naog pa ang mga tao na taga dito sa bukid para lang mag-withdraw og kwarta. Pwede na dire. Kung magbayad sila na sila yung mga bayronon sa City Hall, di na sila mag-commute para magbayad lang sa ilahang mga bayronon, pwede na dire sa mga machine. Makapadala sila to anyone, di na sila maadtog mga, pwede ba na ko isulti mo? Palawan, Lolier, Cebuana, dire na pwede na machine, pwede buhaton. Pwede po sila makakollect dire sa ilang mga remittances. Sa pagkakaroon, demo pa lang aron madungog sa Mix og Traction Tech ang feedback sa katawhan mahitungod niini aron mas ma-improve pa ang machine sa wala pa ang full launching. Kani siya, this is not the final kuan. This is a demonstration of innovation kay first gini siya in the Philippines, and mo na giuna na to ang Cebu City kay taga Cebu Masagko. So mo na ang ipakita ni Mayor Mike unsay possibilities o capability na mahimo sa basta naalang gyud damgo. Wa magyud kuan magsugod man gyud sa damgo ang tanan. So maipakita no na through his leadership na kaya gyud nato ipakuan ang mga unsay makaayo sa mga lumulupyo dire sa Cebu City. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.